model. Arang biuha ka, Joy. Meron na, trawa. Thank you na lang siya, sir. Buwan naman, di naman masugod o bisakto ka. Buwan, yan. Kalaganon sa bakit na. Sobra na siya. Virgin man. Ang masakasakot tayo. Magsuko. Buwan naman. Gantan. Ganta. Kaya naka-estimate naman eh. Ano siya? Lapas yun na siya? Katotoo, marinta na. 30 rin na yan ang parinta. Kami na siya hindi magbasta. Kasi nakainin ikaw. Buwan, Thailand. Only in Tugas. Only ang tugas. Tugas Kandihay. Not in Thailand, ha? Not in Thailand. Tugas Kandihay, Bohol. Oh, sintaw natin. Aba, konpan. Hindi na kapatid. May order ang order. Ano to yun? Hindi yan. Good model dito po. Ano lagi, Choy?
Pila na kasako. Kalimutan. Juan, sinintay 9. Sukat ka ng buntag. Kasugod na po mi na ni Wadri. Di malas city mo sugod diri. Las kapit alas 10 sugod mi. Kalimutan. Liram kabigan ni 300. Siguro mag-arsara. Di pan po kay mabinlan man po mi. Pinas pasay man di naman mi magpahuway yan eh. O ba? Pasay man. No? Ilan ni kapuno nga na? Di ko ani gihatag ni sa ko ani sa farmers ba? Gihatag ba? Di gihatag ni ko ani tari na sa Kung ano dito ba? Ila ka punungan. Farmers. Tumilyo ni. Kana tumilyo na. Ikag Japan. Mamaura lagi lapat pun. Ikag Japan ha. Lapat pun ba mamaura? Mao paniusa siguro na kandihay na. Mao pa ni. Sa Yawa. kandihay. Abi kung saan na di ba kuha ang happy kung kuha na din yung mga na wala. Makuha mga happy pero down. Late na. Kay mga Nanganan kuha na happy na. Kuha man. Kanang operator na hindi maganda yung mga ng bato pa din lang lang dito. Mau tayo dito. Kanang po. Tapos kanang dagdag ko. Tatag na. Ako po takso dito. Tapos ramis ka nang kami ni Adar. Ay kanang dagdag ko. PX. Sakto nga sa Yawa na.